Sa muka ba ni mo nga pati bukatan ning dala. Grabe po sa Sa mo. Tay. Unsa naman po imong mangyo nimo? Wala ko sa kong trabaho. Unya, Wala ko pa mukha dito nya karon. So, nakoy hangi sa imong hotel ko. Unsa naman po? Ay, gusto ko ha. Sige, Mukhaan ko niya. Mulaag lang ko ba? sige kag kuan diha. Sa bagay Wala pa gani ka pangluto dito nga. Sige kag bugha lang walay bugas. Dali. Say, boy, dali. Tay. Ay, Tay, dali. problema. Eh, dali. Matugay ko sa baryo, no? Kay mangutang ko dito, Ang utang. Sige lang tag utang, dako na kayong utang. Nya wa patay pagita. Ay, kaguol, Dilo. tay. Kay ang kupras, kapit na Kupras. tumauga. Wa pa gani ko Kunya, wala. kana akong mga binugha. Ato ng diskartean. O ibaligya na. Tama. Ibaligyan nato dito ila. Kay manguha. Lusing. Dito tayo ng lusing. Ibaligyan nato na. Manguha ko blueberry diha o basig na ini na mga abot kuan diha sa kuan gikan dagat. Kana inaanod kay ako po Anod? dito, Oh. Wala po dito, binula dito nga kupras. Okay, manghugas pa ko kay tika puyan ni sige panghugas. Akot. Pero ikaw may nahugas in town. Kayo. White. Ano si Loy-Loy? To loy-loy nang lain ang lawas. Lain ang lawas, nakahimsog pa ato. Wala himsog panggiapo ng tao eh. Gani, himsog pa man to, lain ang lawas ato. Makiat, mga kay ito, dagan-dagan, mga ito siya, nagula. Kahapon raman to. Karon kay lain ang lawas. Drama-drama. Aw. No, magdrama dayon, no, na kay sobra ka pinangga. Pinangga? No, nang abusahan mo, abusahan Ikaw. mo sa iyong anak. No, kita Sige diri kay kuan dire. Nga wala ko yung kuan. Sugo diri. Hala mo kung kabaw dito Og sige pag sugo wa ka nagnambok. Lambok. Tanawa na imong lawas. Prangkahay tabi. Oo. Tay. Tuk ano mo sa tinuod sa sayo pamutok ano mo sa tinuod no. Angkon ko tay. Dili og ampon pa ka gilabay na ka. Wa pa ka manambok, wa ka mudako ron. Isa naman imong lawas oh. Grabe po ka tay. Tanawa na guna tay. Makain. Huna-huna ko sa sarili nga ampon ko tay kay ano gud mo makapagkuan sa kuha o murti kunyo anak. Makapanglait. Dapat Sarili man kayo, badlungon man kayo ka. Sa badlungon tay gihimo. Ako naman nung ibadlungon naghimo gyud ako tayo para sa inyo ha, para sa inyo ni Pagdali nanay. kayo. No ako'y trabaho bugat kayo nang ako ang gidala. Sige na basta tay ha. Ha, lakaw. Salamat tay. Salamat magdagwan. La, Ba? Tuloy. Daram na kadiri Man? Ganihara ko nang ngita sa imo ha. Nagusa man kadiri Hindi. Kaya wani mo nang wag lubi. But ka na ako. Saan mo nang lubi? Rason, biligya. Yawa, uy. Kuprason kay baligya. Unya kasi man ang pakuprason anak. Si tatay, dik na. Yawa, uy, tatay. Tatay na po. Magpaghingon. Mapaingon na po sa ko. Wa, ito, ni magwa ko diskarte. Mindset ba, mindset? Mindset pa ka yawa, no? Sa diskarte mo, matulog lang. Tulog kaon. Ikaw, biga-biga. Sa biga-biga. Biga-biga anak Kuya Binje. Yoy, Benji. Bigas, taon ako na ulo. Kauli dito. Ano man? Tango-tango bugas dito sa tindahan. Kaya wala bugas sa tatay. O, apilin na po og ginamos para naisudan. Tindakan mo ato kong baryo. Lo, ikaw may kulong-ago nito. Ikaw pa lang kung ni tatay sa gamit mo. Ikaw dito ka mo ato kong baryo na hidlak mo yung tatay. Sugot na si tatay sa kamo ato kong baryo. Buot ako, baryo nga anak kong anak. Kalaan, baryo ka, dama. Di ako makapagsalita. Uy, makistorya. Ako pa? Mindset ba? Mindset. Ako pa yung tingnan, anak. Shh, watch. Gunitin. Unsa ka dato? Yawa ko. Kasi pag tungo sa kuha, di na ako nipin. Wala ko gani ko, reading ako. Then ang make up yung nanay. No. Taran!
Ayan! Di ba? So, pinaghandaan na ko na kay kabalo na ko sa ako ang lakaw. So, Napakay ayan. outfit nga red. Tanan na red, tapos murag darna. Darna? Ako si Darna. So, karon ako man si Darna. Nga naka-red bang kutanan. Biniti na. Siya ko sang tanan ni Sarina. Sige, sample. Ako man kasi Darna. Sige, sample ha. Sige. Ding! Ang bato! Ah, Darna! Ito na ko. balik dire! Ate! Tukar kita tatay, sige na pagkabiga-biga! Tatay! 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 Oh, unsa naman po? Katong ko, asa si Ate Duray ni Ato. Hilangkaw na po? Wala siya sa baryo. Oh. Manangis na daw to siya, nga mo to siya sa baryo, pero wala siya sa baryo. Ingon diha na magpalit ra daw to siya ko andi magkaon. Dato man siya sa tulay. Ay, nagkuan na ito siya, atik-atik na ito yung nga palit og bugas. Nakared ganito siya, tanan tayo no. Ha? Siksi-siksi. Bananta ka tayo dito sa tulay, tara. Ba't ka nagpinagbiga? No? Ang akong trabaho dire nga, sige ko ning ako ang kuan dire. Tara. Kuan na po ang akong trabaho. Unya ka na lang uli na. Ano naman si Benji? Uy. Kaya akong panangid ka tatay pa yan. Ako sa baryo. Benji, asan naman si Benji? Ay, perfect! Tama dyan di ako ang suot ba kay hapit na ang Valentine's Day. February 14. So karon red na red! Woo! Excited na dyan ko. Sure dyan ko nga magustuhan dyan ko ni Benji Ann. Ay! Hi! Red na red, mag-date dyan sa Valentine's Day. So, tara ako suot. Hastang sexy ah. Benji! Aha naman ka dong! Dong Benji! Nanak ko diri asa tulay dong! Benji! Dali na ba? Diyos ko, magkita na ta diri ba? Dong, ayun na, pud ko yun dyan na dong, oy. 1 hour later. Asa naman si Benji, oy? Wala pa man gihapon. Benji! Dong, pagdali na yung taon, Dong, Benji! Dong ba, kahidlaw kay ko, Dong! Nagpangurog na dyan ko, Dong! Murag nang gigil akong tibok lawas, Dong! Dong, Benji, asa naman yung taon ka, Dong? Dong, Benji! Dong ba? Anihan na yung taon ko, Dong! Nanadyo ko dito sa tulay, Dong! Promise, Dong, Benji! Dong! Laba palosa kayo ko, Dong! Dong, Benji, dali na ba? Gimingaw na dyan ko pag-ayo ni mo, Dong! Tangwa pa si tatay ba? Anihan ako dali sa tulay! Dong, Benji! Magpabigwas na dyan ko sa mo, Dong, Benji ba? Maluoy ka! Dong, Benji, dali na ba? Dong! Last time. Tay! Oh, Tay! naan na lagi ka di tulay ba? Kanto ka Ay, no. nga Nalagi ka diri yata, bato eh. mo nga na ari rin tulay. Ha? Tay! Perminti gid. Kada kuan. Ana po ka niya. Ha? Ana po. Bisa gabok kaayo ni tulay. Ari lang gihapon ka ba sige kag. Tay! Ikaw muli. Tay! Ha? Ikaw muli. Ha? Tay, Ikaw uli muli. na lagi parang Ha? tay! Ikaw muli ha? Ha? Tay! Dili, tay! Uy! What's that, tay? What's that, tay? Huwag pa ngayon ko ma-explain, tay! Explain, tay! Friend, ano na? Lamang ko'y kanang atong tay, kaya naman ko sapot ron tay nung nga. Katong ina ko ba, Eh, nga- mga baryo. Yung So, ka palit ra kag bugas karon no. kasi ba't bugas? Unsa nang orasa ron? Utang na dito niya. Tiluloy min akong gitubo, tay. Utang. Ano tay? Moto man may party. Kay, happy ta daw ang Valentine's Day. Ha? Mag-uan daw miso. Valentine's Mo ni ako Day. ang costume tay ako ipakita dito sa ila. Mo na tayo. Nagulat ko diri. Sa Parang ulat ulit diri mo Wa sabot. pa kay wa pa ka nag-ilis karon. Nag-ilis na di ka. Ingon ka nga.
nalagay paliton, karon. Wato kay kong baryo, kaya na pa ako gihulat diri atay sa tulay kay Unsa? Ha? Tay, Ha? amis tay, alis. Patuloy kong baryo tay. Ikaw mo uli. Muli na ko tay. Uli. Tay, tay. Nagunsa mo ka diri atay. Okay, yung luy patuloy nga naa ka diri ang tulay. Na jud si Luy ba? Pasagat na jud na siya sumbong-sumbong dayon. Pa na siya kabalo. Kung may pang bali times ni dira. Usa pa rong adlaw ron. Ako ang anak ka diha. Sinina, Naman may sabot no. sabot. Bitag nagbiga-biga po, wala baya. Ako'y kasabot nga, dari may mag-abot. Dari may mag-uban, may sakuan baka mga tumig baryo. Wala pa may 14 ron. Mogi daw no, mangandam kay dami kay makatuni amo ang costume kailangan pula jud ang ilig Valentine's Day. So mao ni akong gi costume pod. Ang perting inita nung Grabe po kay katay. samutan akong high blood nimo. Di na makaingon jud ko nga, jud ko nimo anak mo na makaingon ko sa imo nga ampon ra ko tay. Uli na. Uli. Sa Uli.